Ninduta sa view. Nindut kayo oh. Ninduta. For today's video na atakaron sa dapin sa dagat. Among buhaton diri magsugba-sugba mi. Magmuni-muni. Mao na guys, amo na jud ni gamito ng among sugba-sugba. Amo ning giplanuhan karon gamito na jud namo, excited jud kayo si Sky ani. Nagdako jud ang iyang hunahuna nga musawom-sawom anang dagata pero kay dili man pwede kay hugaw man. Naaraman mi diri sa may SRP. Maayo ni diri kay walay bayad, open, public. So okay kaayo. Unya sugod na ta sa atong pagsugba-sugba guys. Ati karon ang in charge sa camera kay busy pa man ta maglungag, magluto di ay. Nakalungag na di ay mi guys, nagdala mi sa among rice cooker. Isa jud na kalutuan. Unya magluto na ta, magsugba na ta. Ala ner, i-open ko no ni ner. Ako'y kondrio. Puti ko kay ako tulundan. Puti sa may, puti may. Kay sayang ang nagkuan. Kuha mo daw ang pimpet. I-open? Pa-open ni Papa. Kami? Ma-open na nimo? Or kinahanglan tag tools. Kopti. Asa man ni kopti? Pati man nimo sidlit. Aw. Laro nimo eh. Pwede ba? Nga, open na na. Pagkakago na. Mao. Wala. Dan talang Like ko anir, iko anir. Dalha-dalha ni. kuan lang may kanang iduol din. Nita nimo. Punhapunan no, wala pa ta kaluto kay hangin-hangin sa jud siya. Tanawa ang clouds, nindot kayo ang form. Busy jud kay ko, wala kay ko kamuni-muni guys. Kani dring dapita hangin-hangin siya. Dili kayo makabarog ang kanang kayo gani. Kinanglan jud ko kani akong bana ipaali nako kung asa tungod ang hangin ang uyuhoy kay dako kay ni siya katabang kay dili mulahos ang hangin. So mao ni guys ang akong gipang sugba. Baboy hotdog. Mao na siya. Na, unya na. Ingnan unya na. Panggutom na siguro ni sila nangaon sa mid-chichirya kay gikan mi interview ani nilahos mi diri sa SRP dapit sa dagat. So nga mangaon no sa taong chichirya while ta nagluto-luto. Okay na na siya. Karon ba kita kakuan na na? Nagag Alibaba. Ano ba kaya? Imo po ni kamera. Nag Alibaba pa mo ni mo nakita. Imong lubot. Ay, wow ba? First jud din namo nabuhat nga magsugba-sugba mi nga ingani gani guys. Unya kasagaran ba ya magsugba-sugba mi kanang naa jud sa dagat kanang mga ligo jud ba. So naa jud diri excited nga tawo nga wa pa jud kasuway nga naging ani. Kana si Carmen Sky o tan-awa nagsige tanaw sa dagat ingana jud na siya basta makakitag dagat grabe makamuni-muni unsa ka na sa iyang una-una. Ato background pa dagat nindot kayo. Lagay pa ko. Mura man ni. Kuha na kung kuha na. Kuan ang Ay, hindi na say dagdag mo. ang lingkuranan nga kato mas maayo diri ibutang ner. So may butangan sa atong luto. Ang Kato ay. Patungan. Mura man ni. Ano yun? Hangin
hangin kayo. Salip niya lang yun. May salip di diri nga salip. Wala na pa. Di mo na mao. Kami nag-ali. Di lagi pero dili siya mo kuan ba. Sayaw-sayaw mo. Sige siya dili siya makakonsentrate. Siguro. Ala ilihin niya kay mas dako ka diri mo ani o. Wa diha ang hangin na diri. Ang gahada niya. For atong iyan. Di na jud madala ang hangin, kinahanglan na jud alihan kay di lagi katarong ug luto lagi. Mapalid lagi ang iyahang kayo. Kay rusuros ang hangin guys, nakuyawan ko. Ani nga time kay basin mo uwan og Baso, balik. baso. Kuha rin baso niya kuya. Katong plastic baso. Kami na mag-water niya. Natikta. Barog ng kayo. Iko be. Bene, siya bene. Tagbaw sa tayo. Wala akong favorite. Piyasa. Asa ka? Doon pa dito na pa dito kayo pag Ano ba nilang pagbuhat ang kulay? Ano ba sa kulay? Isusot pa sa nila. This is my cup. Asam ko na ibutang akong cup. Ayan ako ng cup ha. Ano naman tayo lain cup? Pagsarap. Budyo itong karon, may kanang lightning ba na? Pwede lightning? Na, cloud dito na. May lightning. form sa cloud to ni Jud. Di oh. Na, wait lang. Video din sa sky. Ah, milakaw. Carmel, Tangan na itong sounds gamay. Carmel Sky ra ba ka? Karon mag-barbecue ta. Mag grill. First time naging ani, di ba? Mas sulit. Kay ngano? Ang imong paliton kanira man, luto naman siguro ni no? Maura man ni. Pag pure voice over na lang jud ani guys, kay nagpa-music na akong bana kay maka-copyright na jud ko ani. So kani siya guys, hapon-hapon na gyud ni. Nabalaka na jud ko kay nagsige na jud pang picture kanang pangudak ba. Lightning guys, ang akong buti pasabot. Mura na jud siya kauwanon. Kay tungod hangin-hangin, dugay-dugay mi nga nakaluto. Ipaspasan na kay basin mag-uwan. Nindot ra ba jud unta ang panahon. Ni kalit ra man og sigig pangudak, nag-lightning. Lapaspasan ni nato kayon sao na lang kung mag-uwan na magdinaganay pero okay ra kay ang sakyan na naraman tungod sa amoa. Nindot kaayo ang panahon, gyud pirabuyag. Unahan ani nay nag-date. So sana all nag-date sila guys. Dugay kay sila na human og date. Naong muli na lang mi sila na apa. Kani nga time ubot na kita baka mo sa lightning nga magtubag-tubag lagi guys na sa left, na sa right, tingana ba kuha na lagi sus sao na lang hawan ra ba ang amo ang lugar diri nga among gilutuan makuyawan ko kay maigo niya ta nya ang camera ang cellphone open nga time ni duyog jud ang panahon wala jud ayo ni uwan guys nakakaon pa jud mi may na lang kay nakadadami og chichirya nakapalit duha ka buok mo among gitabangan. Sus kaning magsugbata no basta kusog ang hangin dugay jud siya magluto guys. Bana ba nagpanglingi kay base no niya naglingkod niya tawgo na sad nako. Ay nako ngano sad bitaw oy nga
Muni-muni na siya diha tawgon man hinuon ako ipatunol dire tunol didto aw wala man sad ni reklamo guys. Alangan guys ako dire basic kaayo sige tan-aw ani akong giluto mailaw ba o mapagod. Wa jud ko nakakita sa background kanang nasa akong luyo kay ambot lang ano to dali ra sad kayo ang panahon ngit-ngit dayon taod-taod. Ingon naman kung panahon oy oras ra di ay guys. Ay nako. Kani nga mong gidadiri no kay kuan gamay ra baya nga karne among gidadiri sakto-sakto ra jud namo. Sakto ra gyud. Wala na kuan gani wala na daghang sobra. Sakto ra jud kaayo. So man nakatipid mi kaysa kanang adto mi sa mall mga ana ba mahal baya magsangyop-sangyop. So ingani na lang magpalit na lang og para sugbaanan, palit na lang karne nga among isugba unya o tipid kay sa nga tanan. Wala jud kagwanta ni duol na jud si Sky. Ningon na jud siya nga mukaon na daw siya kay gigutom na siya. Sakto sad nga naasad ko'y naluto na akong gipauna si Sky kay lamig na jud daw ikaon. So kani si Papa maoy tighukad na niya ang rice cooker. O nangaon na sila. O busog na si Sky humanag kaon. Kaon na jud mi nga ngit-ngit na. Sakto jud kayo guys. O kaon na sinang bandin ang nagkupot ani sa camera si Kuya kay gusto man siya muhuwam. O sa di pa ka muhuwam pag camera usa. So last na ninamo nga luto para humana ang pagluto ni ng bandin. So mao na to guys. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Mao ni ang background nindot kay sa nga tanan no. Gabi na jud. Mga unta guys, mga unta. O uwahi ko. Nauwahi ako'y winner. Ako'y uwahi na human guys. Sige, bye-bye. Salamat sa inyong pagtanaw. Kanang kana yan, mama na nga. Lola. Sky, kainom na ka tubig Sky? Choose the right leader. Matagak na. Dungan mo ni G.